Unsa kag muli ako sa among balay ba? Inyo so ko sa balay. Katrabaho ko ni poultry pero wa mo gyapon. Ako na minyo gyud. Gusto na ko magminyo. Nagpagbalik ko ah. Mangipos ko. Karon, kawali lagi ko. Ay, salamat Lord. Doon lagi yung balay. Ato na ko. Ayo! Ma! Ayo, mama! Ma! Asa mo, ma? Anak, kinsa mo na? Nag-asip na sa pidiyama. Eh? So, si mama mo na kinan ako. Ako din mo nakaigit sa dulo, ma. Siyan din mo. Ako mo namangod, ma. Tama, ma. Wapo kayo mo. Muna, ma. Sus, mamoy. Lama, si Uto man din na, si Butchok. Ay ako man din ang anak din, nakalimot na ng puta. Ali, dari saka. Ano na? Uy, kibingan ako sa imo. Oh, sige, pagkasin mo ng porta sa kuwan. Mag-inay. Okay, ako sa pambalay mo. Naagas niya ka. Balay sa party. Si, kami nga ito kinabuhi nga. Wati asawa da. Kangas baga ko maminyuan eh. Sa mga ibang maagi makaminyo ko kung diri ba? Usap niya kung anak ko, ginuktok man. Kanina ko. Anak, usap may problema ni mo. Ma, gusto na ko maminyo, ma. Kabulog ka sa Davao, matinyo sa kulito. Ay ko naminyo, ma. Basig na kay makita hindi ang matik sa matong minyuan, baby. Di mo gipangit anak. Naadikto na ko. Itong mga bata pa sa una, dalaga na karon. Adto ko, ma. Maminyo ko, ma. Sayang yun, pagkagwapo na ako nga. Di maminyo, adto na ko. Karun, nakita na. Labi kayo, pulmaw. Wala ba di kayo, adto na ko. Hi, miss. Pwede nila lang, miss. Sibot cute ni miss. Katong gwapo sa una, miss. Tiguang naman ka! Hindi ko kasi ako sa una! Karon, binigay ko mo si Piet ani ba? Ganyan, si Piet man ko. Pero karon, mauyab binigay ko siguro ng siba. Ato na ko. Ay, Miga! Uy, kagwapa ni Miga, oy! Linis na Miga, be! Ako si Butchio, katong gwapo sa kong diri nga lugar. Simba ka! Ay, kinamahala ka sa akin! Pero akong doon kay gago. Kaila ba kung isa sa ako ron ba? Akong doon lang eh. Kaya mga gaw! Kumusta naman mga gaw? Ito ba eh? Huwag mo kayo nanggaw? Kaya si Butchok ba? Dali pinagpapapos sa bilis sa akong lugar. Ay, si Butchok! Ikaw si Gaw! Pinagaw! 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 Palipag mo gaw? Ano ba gaw? Lima. Gusto na kung mamin yung gaw kasi may mga chicks na may gaw. Ay! Dagan kay gaw! Lamit mo ba? Di go. Go straight lang ni diri dapat go nada guys sampai dengan go. Mana go? Okay, ato go. Ingat go. Mabuhay go minyo meron kong naminyo na. Karon, ako na yung bayanan ni Sadag Lawas. Dulo na ko. Gakso na ko diritso. Karon, I love you, man. I love you. I love you too.